Sagad gyud nga reklamo sa akong madunggan karon, bisag ako mismo muhimo sa kuanang maong reklamo, nga ikumparar ang mga bata ug mga batan-on karon sa among panahon, mga 1960s, 70s, lahi gyud kaayo. Sila sa mamas una moingon sad, "Kamo lahi gyud kaayo mo namo. Kami una, mata pa lang sa among amahan, kasabot nami. Hilom dahil may karon kamo bisan pag yaw-yawan, pagkagahig mga ulo." Mao sad karon. Mao say akong isulti karon na tiwasono na sad ko, mo na say akong isulti ngadto sa mga bata, mga batanon. Tinuod ba nga lahi ang mga batanon karon kaysa atong panahon, kitang mga tiwasonon? Lahi gino? Ah, pataka alam mo. Maora na oy. Mao ginay kinaiya sa mga batanon, mao ginay kinaiya sa mga bata. Inkaw niya, "Pader, kay lahi man sila karon kay dugay kay mga tuog. Sige lag duwa anang cellphone kanang computer." Nya tapulan na kaayo suguon, mga irresponsable kaayo. Kita sa una, mo trabaho sama na mga maestra. Sugot lang gid sila maestra gikas pag-graduate nila college hangtod na gyud pagkamatay nila, maestra ra gyud sila. Pero karon ang mga batanon, kada 5 ka tuig pinakadugay, balhin ginagtrabaho, balhin trabaho. Sa una, magminyo bisag mga pangag pangipon, mga lagom ang naong, hala, padayon kay na naminyo naman gyud ko. Pero karon, asos, gamay lang singhag, buwag dayon ana. Di ba lahi gyud, no? Sa una, ang mga babae, "Oy, ang laki dili kahikap." Adto gyud atubangan sa ginikanan, mamisita gyud kay ang babae mudagan og imong sugat-sugaton diasdan. Panahon sa una, mudagan kay mahadlok nga kuyog-kuyog ang laki, pero karon maunay mamunlot kuno eh, ang mga babae. Maunay mo bunlot, maingon ko nung laki nga uli sa ko, isag uli, buang ka di, oy, kuyog sa ta, mo ana ko nung babae. Mao ilang giingon. Wa ko kibaw, wa pa man ko kasuway gibunlot ko sa madre. Ang nanay mo bunlot nako, para gahapon kuyog ko sa kaning kuan, kanini ang katubang prosesyon ba, solemn prosesyon. Na wa ko magdahog nga gibunlot-bunlot man hinuon ko dito, sige pa picture. Ako di na ni maayo na. Gikan og alas 2 sa hapon hangtod alas 8 sa gabi, daghan man kay magpa-picture. Pero kadto siya, mo lagi na style karon, lahi gyud. Mga igsuon, abi ninyo kung unsay lahi? Ang technology ra gyud nga na-encounter nato. Kung kita sad nga mga natao sa 1960s ug naa pa ning cellphone o computer sa atong panahon, maura sad ni atong kinaiya. Kung ang mga motor sa una pareha pa sad karon nga makapalit ra gyud ka bisag ang imong kwarta porting gamaya, makakuha ra gyud kag sakyanan, purti sa tang daghana nato nga nagmotor sa una. Usa unta ko sa magsigi unta og motor niya, paangkason dayon ang uyab niya, ihunong sa hagunoyan og sa sagingan. Nana ba? Kung ang drugas sa una kanang cocaine, kanang marijuana, kanang shabu og nauso pa na sa una, musiga sa tingali ning akong mata. No? Kung kining social media kung available pa ni atong 1940s, 1930s, ang ato sa duntang mga ginikanan nga dugay nang nangamatay og naibuhi karon, di na sad kailag tao. Ang ilas ang kinaiya, magsige ra sad to sila TikTok, magsige ra sad to sila og kanana ang reel reel, live live, wifi wifi. Kay nga naman, the same person, the same person. Pero nga naman nga galisod man ta karon paghandol. Ngano man nga mura mag ang sala karon porti mang dagkua, tungod kay diha sa atong pag-encounter sa technology, sa social media, sa sitwasyon sa atong katilingban, atong gibaliwala ang Ginoo. Wa na ta makigkuyog sa Ginoo padulong sa pag-atubang sa atong kahimtang. Mao na dako kayong problema diha. Lingay mong tupad. Nagakuyog mo sa Ginoo kada adlaw. Ha? Aware ka? Aware ka? Kamong mga asawa, aware mo nga kuyog gyud mo sa Ginoo kada adlaw? Lipay kay ko gahapon kay naka-encounter kog mga ako sa bang gitan-aw-tan-aw ba nga mga sikat nga mga leader sa atong katilingban, mga atong mga politicians gahapon. Ang uban nagpa-picture sa nako didto. Di lang ko mo mention kay ting eleksyon. O niya, ingon din tong usa sa atong mga inila nga politician dinhi sa atong dakbayan siya, "Father, ako nakadungog gyud ko nimo nga sikat kuno kayo ka." Nako, ay dili man kana ganing ma'am, eh, babae man siya. Ingon din siya nga, "Unsa may imong mensahe karon sa atong katilingban ngadto sa imong mga millions of viewers nga kuan para aning 2025 ug niining atong tema nga kana ganing Pilgrims of Hope?" Nga ningon din ko, "Perti magyong problema aning atong katilingban ron, ma'am. Kamo kay bawo magyud mo ana, perti magyong daghan ang problema, dili lang dinhi sa lokal, national ug sa worldwide gyud. Ang ako ra gyung hangyo na kamo untang mga leaders, kitang mga leaders, mukuyog lang kita sa Ginoo sa atong pag-atubang aning atong sitwasyon. Di gid nato kalimtan nga ang Ginoo kuyog nato." Kana ra gyud. Mo na kani si Ana, si propeta An, prophetess man eh, propeta Ana, matud pa dinhi, biyuda na siya. Pero tibuok niyang kinabuhi, naa ra gyud sa templo, nagampo, nagpuasa og nagtuman sa sugo sa Ginoo. Unsa may resulta? Sa kagubot sa templo, nakakita siya kinsa ang Ginoo. Nakakita siya sa bata nga gida sa mga pobre nga ginikanan nga mao ito siya ay manluluwas. Nga ang kabus kaayo nga ginikanan, ang mga naong kabus kaayo, mao di ay ang nagdala sa kaluwasan. Pila man sa atong mga leaders karon sa simbahan o sa gobyerno nga nakakita nga kanang mga kabus, kanang mga way balay, kanang hapit way gikaon, kanang naa sa sidewalk, kanang way ika pa-ospital, way ikabayad ngadto sa eskwelahan, dili ka pa eskwela sa ilang mga anak, mao day na sila ang tinuod nga kaluwasan? Pila man kabuok? Gilingya imong tupad. Inakinsay imong manluluwas, ang mga politicians nga dato o kanang naa sa squatter area? Giing na. Nakinsay imong manluluwas? Be, pila man kabuok nato be nga nakakita nga ang presensya des Ginoo naa di ay sa labing ubos? Si Kristo ray gasulti ana, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Unya kay niingon man ta, "Seek first the kingdom of God and everything will be given to you." Unahon unta sa mga leader, sama nako, sama sa atong mga obispo, Santo Papa, and I know nga daghan sa atong simbahan gahimo niini, ambot sa mga politicians, nasa daghan nila naghimo ani. Nga unahon pag-atiman ang mga kabos kay maunay tinuod nga agianan sa tinuod nga kalambuan sa atong kalibutan, labi na gyud sa atong nasod. Pero ibaliwala gani nato ang mga kabos, ang siguroon nato kani mga dato, kani nagsakay ana mga limousine, kanang na ang mga bulletproof, kanang nang puyo ana mga mansion, kanay sigihan atong atiman og alagad na patay gining atong nasod, patay gining atong kalibutan. Saman, agree? Disagree? Oh, tagaan ta lang og sample. Atimanan ang inyong dato kayong silingan. Panahon inig-uwan, mugawas na, aron tabangan mo anang nibaha ng inyong lugar. Adto ra na oy, sa ilang kwarto, hadlok na mogawas. Kinsa may mutabang nimo gibahaan na ng inyong lugar? Kadtong imong silingan nga pobre kayo. Mautoy mulangoy anang baha. Mautoy musod anang kanal aron kwaon ang naka-clog up. Nya mo kuan dayon, mo drain dayon ang tubig aron mohubas. Mo nay mo bunlot anang mga hose, mukuha anang pala, anang piko aron himuan og agianan ang tubig aron dili mo malumos diha kadtong imong silingan nga porting datoa. Apil na tong pari nga nagwali karon. Asa na mo gawas? Di ba? Nga nang naay mamatay ilaga diya sa inyong opisina, baho kayo, suksok dito atong luyo atong mga kabinet. Masugo ni mong manager nga sir, or ang mayor ba ka, na ang mayor diha sa inyo opisina, mayor, pwede imong pangitaon ni hain ning gabaho. Wa man jud kay gibuhat diha. Mao pa may pag-abot nimo, kami may gatrabaho dire. Pwede imong pangitaon. Imong ka ugma da ay nag-report diri, buanga ka, sugo-sugo kanako. Mao nay kinaiya ang mga gamhanan. Di na man sila masugo. Kinsa may sugoon be? Ang janitor. Dong, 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 palihog. Uy, uy, yes ma'am, yes ma'am. Baho jud kay dong, sakit akong ilong. Oh, yes ma'am. Di gid na hunungan si janitor pangita. Bahala na giud na na diha. Ah, sorry ha, og naminaw sa online. Kanang pagitaon gid na, kwaon gid na, bisag gasuka-suka pa na sila sa kabaho. Kwaon gid na, limpyuhan pa na dito, butangan pa gid na dito og unsa pa nang freshener nga inigsud nimo, mingon ni ka, wow dong, salamat jud kay dong. Kinsay nakaluwas nimo? Ha? Kadtong dato nimong manager, kadtong dato nimong politician, o kadtong janitor nga hapit way allowance? Tumaom day mo tubag. Nya kinsa maroy gipangga sa atong nasod? Kinsay gipahilunaan anang ilang budget 2025? Ang mga dagko na kaigtian, ang mga dagko na kaiglawas, ang mga dagko na kaigkwartang napundo, tuwa nila, gitangag-tangag nila ang budget. Gisiro pa ang PhilHealth, gikuhaan pa ang atong edukasyon, gikuhaan pa ang atong kaning modernization sa atong armed forces. Ang mga sundao nga hapit na gani way mga kaon usahay kung tuas panggubatan ni buhi sa ilang kinabuhi para nato maupay katan ang budget, ibutang atong tuang departamento nga puro kapalpakan ang atong nasinati karon. Daghan pa kayong questionable nga transactions kani maong departamento, purti pag yung dakuas budget ang gibutang. Og ang kinisang mga nanaglingkod sa gahom, gitripol ang ilang mga dawatonon para ila kunuhang spend sa katawhan, pero tuara sad sa ilang mga political allies. Laway kayo paminaon. Wa na'y nagpakabana sa mga kabos. Pila kabok dinhi maglinya sa atong opisina, sa atong simbahan karong panahona. Porting daghana mo reklamo na lang kung taong atong sekretary da, padir kadaghan na ba ani nako saon man gyud si Jesus man eh maninghag pa usahay na day mulakaw na ra ba ko, ay pirmahin na to padir nako. So si Jesus ino balik sa taong ko diri, di lang sa kumulakaw, ay onya lang na padir nako, ayaw kay nasuko na si Jesus. When I mas Jesus, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Oh, di ba? Masuko usahay, ninghag. Ah, diri gani ko gikaistorya dinhi, mga bisita nato nga gikas gawas nasod, perti na mong tabi-tabi diri, abot bita Jesus tulo ka buok, dritso gyud so padir, padir ka ako ba padir ba? Oh, dako kinahanglan jud ko ni padir ipapalit na malako. Di pa ko gikaistorya. Oh, sige padir, diri lang miskili nako didto las opisina. Ay ri lang gyud diri padir nako. Pagkabadlongon gining Jesus eh. Ug di pa lang ka Jesus kamay gid nimong iparok anang bangko, no? Pero Jesus man, pailom lang. Zaman, akong ipasa ninyo si Jesus. Akong ingnon adto aning balay ni kuan, balay ni kuan kay mga kuan ni sila. Oh, dili. Ay. Kanindot unta kung ang atong mga leaders, labi na gyud ming niya sa simbahan, makakita sa tinuod nga presensya sa Ginoo ug moalagad sa Ginoo diha sa presensya diin siya nahimutang the least ones. Muna si Maria ug si Jose, hangtod sila nangamatay, apil na sad si Jesus ug ang tanang mga santos, diha gid sila nagpuyo sa tumang kalisod nga kahimtang. Ngano man, pagtudlo na nato kitang katawhan nga iyang giluwas, nga kung gusto natong luwason ang kalibutan, gusto natong ma-experience ang Ginoo, love the poorest of the poor. Gihimo na nila ni Saint John Bosco, Mother Teresa of Calcutta o tanang mga santos. Love the rejected people. Love the outcast people. Muna karon kita dinhi sa ginagmay na tong paagi, sige tag baligyag slots, dili ni tiaw-tiaw. Nay nangutana nako nga ako rasang kabatchmate sa seminaryo sa una, gahapon nagkuyog mi. Ingon din siya, "Unsa may gibuhat ni Moros imong parokya?" Nakuha sa tingali ni siya magsusi-susi. Nya akong gi pang-istorya ginagmay, ang pipila lang sa atong gipangbuhat dinhi. Nako, kami nanasad mi dito'y natukuran og balay mga 111 na. Ha, 111? Wala lagi ko kabati ana. Nako, wa man sad mi ana mag-publish publish. Butang tanan nimo lungsurano. Nako, ah, aya lang ay. Ako ingon din siya. Nako, mga 3 times, 4 times a year maghatag gid mig mga bugas, labing menos mga 3,000 ka 5 kilo packs. Hala, imo nang gibuhat, bro. Wa man ka tabi-tabi ana. Nako, ana god. Nasa mo scholars. Nako, ah, oo, mag-average po mi og mga 15 ngadtos 20 ka book scholars. Hala, ana siya. Pila imong staff dito? Nako, ang regular 26. Nya punan sa dili regular nga mga 20 ka pinsan, mga dulduol 50. Ah, grabe hada sa dana. Nya nya pakanon gyud na, bro, pakanon ako. Oh, dili ra pakanon. Swelduhan gyud. Naa pa nay PhilHealth, naa pa nay kanang SSS, naa pa gyud nay St. Peter. Diyan anong giapil man ng St. Peter? Nako, naa man say mga tiwasunon dito. Eh, siya, unya, ug mobiya ka diha, unsa may dangatan ako? Ay, gikondisyon na nako sila nga inigbiya nako. Posible yun nga paphaon mong tanan din eh. Sa ingon, ana palang ta mong tanan, bro. Nako, kita bita to'y kuyog sa una. Siya, ay, dili, oy, lahi ka, oy. Nako, ay, dili, oy. Ikaw, naminyo lang ka. Pila na maroy babae nimo. Siya, wa sa ko na, bro. Nako, ah, ay, na, kaya di ka mutugan. Nindot. Di ay buotan sa to siya. Kana ba yun, ana ba? Di na lang ta kinahanglang magsige patag bandilyo, sige patag pa picture-picture, butang-butang diha sa post-post, social media. Kung ang purpose para lang pagpagarbo, di na kinahanglan. Ako sa nisulti sa kuani karon, ni share ko ani sa paghatag lang og testimony nga kita dinhi sa atong kakabos og sa atong kasimpol nga parokya nakahimo na ta og dako-dakong tabang. Ngano man nakasentro ta kanunay unsay buhato nato sa labing ubos. Nya kamong mga niapil dinhi pinaagi aning pagpamalit og slots, niya dinhi niapil ang labing kabos og ang labing dato nga mga Diyosnon nga mga tao niapil dinhi sa atong mga slotters. Congratulations ninyo. Ato na sad silang pakpakag usab. Salamat gyud kaayo. For 4 years na, 2021, 2020 hangtod karon 2024, nagkuyog ta. Daghan na kay tag nahimo sa kagamay sa atong resources. 100 per slot, SBF dag 500 per slot, o nakatukod tag kumbinto nga nindot-nindot biya natong kumbinto sad. Niya sa 100 per slot nakatukod na tag sa atong CTO MM Nakatukod na tag 111 ka balay, naka-event pa ta nga mo budget tag 2 million, tag 3 million. Sa 100 lang na. Nya kaning atong budget para sa mga kabos nga ni-apil diri katong atong last nga Christmas party, perting nindota. Sa 100 per slot, nakatabang ta sa retreat of priests. Sa 1,000 per slot, nakatabang tas kapilinya, 40 million na kapin. Diri sad sa kang Bishop Chupilo Kamumot nga Thanksgiving, mga 7 million pod to. Mga inana ba? Dako ding mahimo, no, kung maghunahuna ta sa labing kabos. Mao na iampo nato nga maliwat unta ta nila ni Propeta Simeon, Propeta Ana, nga sa ilang pagkamaampuon o sa ilang pagpuyo sa kakabos, nakita gid nila si Kristo. Kita sad magmaampuon og mahigugmaon sa mga kabos, labi na gid sa mas kabos pa nato, aron pirmi tang makakita Ginoo ug wala na tayong hahanapin pa.